Abogado nasakpan sa abogada nga asawa nga dunay kauban nga laing abogada sa pension house. Asawa nakigbugno sa kabit nga nasakpan nga nag-angkas sa motorsiklo sa iyang bana. Mga kandidato sa lalawigan sa Sugbo misaad sa malinawon nga piniliay. May ngapon Sugbog Kabisayan, duha ka mga babae nga nagbugno tungod sa pag-ilog sa usa ka lalaki. Ang duha gidala sa police station human nagbugno sa sulod sa usa ka mall kaganihang sayo sa buntag. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nag-abot sa police station sila si Jocelyn Alipan nga taga-Tayud Konsolasyon ug ang iyang gituhuan nga kabit siyang bana nga si Sara Lo Chavez. Ang duha gidala sa police station human nagbugno sa sulod sa usa ka mall kaganihang sayo sa buntag. Nasakpan ni Jocelyn si Sara nga nag-angkas sa motorsiklo siyang bana nga si Edward Alipan. Giat nga ni Jocelyn si Sara tungod sa gipang text niini apan nasuko nga may resulta sa ilang panagbugno. Iya laging gikarwas kay pagkuan ako niya, pagduol ako niya, dasmag din ko, pagong din akong bana sa ako, adi, makakuan day ko niya, makabalos day ko niya, gagipungan ko sa kumbana, di, nakapatuyang sa ako og kumot. Matod ni Sara, wa masayod nga ang asawa di ay sa iyang ka-live-in ang iyang ka-text. Gani gisuna pa niya si Edward kung magkigbalik ba kini siyang asawa, apan siya mo'y gipili sa mong lalaki. Kasi kung tanay ang banay ko niya, naguli naman sa mga sawa, okay naman ako. Ako na nagkutrabaho. Butal, akong anak, dagpong mana, dagagulitawan mana. Ni anak siya, bisa ko sa mitabo, bisa magdudod, bisa kutabangan niyang asawa. Di na dyan mo siya makigbalik. Apan ang lalaki, daling mihimakak nga doon na sila'y relasyon ni Sara. Awa, na ili na tinod. Wow eh. Ha? Wow. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka abogado nasakpan sa iyang abogada nga asawa nga adunay kuyog nga usa ka abogada sulod sa usa ka pension house. Bidangop sa kapulisan ang asawa aron ipadakop ang duha. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nagpatabang si Attorney Ivy Grace Lido sa mga sakop sa Mabolo Police Station human iyang nasakpan ang iyang bana nga si Attorney Christian Lido nga nag-uban ug si Attorney Feliz Soria sulod sa usa ka pension house sa Barangay Mabolo. Nakit-an sa asawa ang sakyanan siyang bana nga giparking sa pension house mga pasado alas 9 kagabi. Tungod siyang kasuko, gipahiyusan niya ang ligid sa sakyanan. Suway nga gistorya siyang bana apan nagdumili kini sa pag-atubang kaniya. Kini ang hinungdan nga nagpatawag og mga sakop sa media ang asawa. Sukad kagabi, pasado alas 8 na kaganihang buntag na pugos o gawas ang bana human gipusasan sa mga pulis o gidala sa Mabolo Police Station. Batay. Sige sir, batay. Sud. Saka. Sud na may sud na meron. Hindi panana niyang sir na usay mo kuyog sir. Ako yung usay. Matod sa hepe sa Mabolo Police Station nga si Chief Inspector Wildemar Chu, mupasaka og sumbong ang asawa sa duha nga nasakpan. Ang atong case sir is under Article 334 for Revised Penal Code, Concubinage, and Republic Act 9264, Violence Against Women. Ang bana nga si Christian usa ka bar top notcher og number 10 sa bar examination niadtong tuig 2007. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Mga kandidato sa lalawigan sa Sugbo misalmot sa gipatawag nga Peace Covenant signing sud sa Cebu Police Provincial Office kaganiha. Ning higayuna mitunga si Governor Junjun Davide apan absent sab si gubernatorial candidate Winston Garcia. Si Jinky Rusit sa detalye. Nag-abot din sa conference hall sa Police Provincial Office sa mga kandidato pagka-gobernador, vice-gobernador, kongresista ug mga board member alang sa usa ka Peace Covenant signing na pulo ka adlaw sa di pang eleksyon. Mitambong si Governor Junjun Davide ug Agnes Magpales sa Liberal Party apan absent si One Cebu gubernatorial candidate Winston Garcia. Mitambong hinuon ang iyang running mate nga si Nerissa Sun Ruiz.
Gipahinumduman sa COMELEC ug PNP ang mga kandidato nga nagtinguha sila og malinawon nga eleksyon. Tagsa-tagsa silang mipirma sa tarpaulin aron ipaabot ang ilang commitment alang sa usa ka tunhay nga pagpahigayon og piniliay sunod semana. The peace covenant is designed for them. Sabi ko nga kanina, di ba, it's symbolic. It's up to the candidates to follow. The peace covenant, the conditions there is designed for them to follow. Gipasabot sa igsoon ni Winston nga si PJ Garcia kinsa magpapili pagka-kongresista sa 7th District nga dunay importanteng kalihukan nga gitambungan si Winston. Ang iyang wa pagtunga, wa matud pa nagpasabot nga di sila uyon sa usa ka hapsay, limpyo ug malinawon nga piniliay. Nang hinaot hinuon si PJ nga ning higayuna, unta magpabiling way dapigan ang PNP. I'm hopeful na kaysa una the last elections wala man tingay ito inaani, no? Unya murag nagamit man gyud sa administrasyon ang pulis. Si Governor Davide wa na mikomento sa wa pagtambong ni Winston sa kalihukan apan sama sa ubang mga kandidato nang hinaot sab siya nga way kasamok sa eleksyon. We all want peaceful elections here in Cebu, especially free, honest, and peaceful elections. Orderly elections. Naot unta ba? Nga ingon nga sa PNP nga sanang sunod na election kana ordinary day for police, that we don't need many checkpoints, we don't need augmentations, we don't need red alert. Ang ordinaryo lang adto lang ka presento nya mo boto, di ba? Mas nindot na sa katilingban sa ato ang katawhan tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga pulis sa rehiyon mipahigayon sa usa ka shooting festival alang sa pagbansay-bansay sa ilang kaugalingon sa paggamit sa armas. Kinigiaksyonan ni Carlo Becerra. I now declare the 2016 SAFE 2016 shoot-off competition open. Gipahigayon sa Police Regional Office 7 ang usa ka shoot fest sulod sa CPRA firing range sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kalihukan kabahin sa Safe and Fair Election 2016 program sa PNP. Gitambungan kini sa mga pulis gikan sa PRO 7, mga provincial directors, city directors ug mga sakop sa Special Task Group sa election sa Region 7. As part of our preparation of our equipment, no? Operationally, whether we are operationally ready. Second, also is to foster camaraderie among the forces involved prior to our deployment. Dugang ni Komendador ang ilang gihimo makatabang sa pagbansay sa abilidad sa mga pulis sa paggamit sa ilang armas. To refresh the skills of our police officers and also to add as an added psychological preparation on the part of the team na we're prepared even if we are going to do battle with the violent elements or the criminal elements or those who want to sow chaos and violence. The PRO 7 is prepared for that. Mismo si Komendador nipakita sa iyang abilidad sa paggamit sa iyang service firearm atol sa Stage 1 sa Shoot Fest. Si Senior Superintendent Benjamin Santos Jr., City Director sa CCPO, nagkanayon nga makatabang usab ang ilang gihimo aron di malimtan ang proper handling sa armas. To practice their handling of the firearms, the way they shoot. Kay as we all know, recently we have meron tayong police na accidentally fired this weapon nga tinamaan siya. So to avoid that, our regional director is helping us to train our people to handle their guns properly. Ang pinakamaayo sa gun handling o gun firing gikan sa 50 ka partisipante pasidunggan sa pagtapos sa Shoot Fest. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Bugti sa gamayng kandidat, adunay mga tao nga musugal sa ilang kaisog alang sa pagpatay sa usa ka tao. Karong panahon sa election, panahon usab kini nga mukita ang mga gun for hire nga mogamit isip mga goons alang sa pagkabot sa politikanhong katuyuhan sa mga kandidato nga naniguro sa ilang kadaugan. Ani ang special report ni Jinky Rosit. Sila ang mga biktima sa pagpamusil dinhi sa Sugbo. Samtang adunay tuyo nga gipangpatay, aduna say kaso nga nasaypan lang sila nga mga suspect sa usa ka krimen.
Sa record sa pulis, miabot na sa gatusan ang mga biktima sa pagpamusil, samtang adunay uban ang padayong wa masulbad hangtod ron. Ang uban kanila, tuyong gipatay sa mga hired killers. Matod sa Deputy Regional Director for Operations, di mawala ang mga gun for hire apan padayon nila kining gipangita. Na grupo, so there seems to be a lull in their activity, probably because they were already known as such, so they tried to lie low, but our efforts right now are still geared on neutralizing them. Among naila-ila ang usa ka notadong gun for hire nga lumad nga taga Northern Cebu nga si Nonoy. Usa siya ka mekaniko kaniadto sa wa pa siya musugot nga mahimong hired killer. Gibutyag ni Nonoy nga dili lalim ang iyang trabaho. Konsensya, kaluoy ug kakulba mo'y iyang kontra panahon nga himuon na niya kini. Apan, mapugos na lang siya, labi na kung ang ipahipos kaniya mga badlungon sa katilingban. Sa labing uwahing ihap, 25 na ka mga tao ang iyang napatay. Ako gipatay, puro sila mga badlungon sa katilingban. Sama ng manulis, kalatan, mupatay o manang abogado tungod sa kwarta. Mano sa mga abong itumatay sa sila sa Sa kantidad nga 30,000 pesos kada ulo, solo niya nga patyon ang subject. Kumpiyansa siya nga mupatay, tungod kay protektado siya sa mga pulis. Di na kay protector na pulis o wala? Di sa kumo trabaho sa among lungsod o dili siya matrabaho. Kay siya mo buhat sa report. And there are other situations na natin ay lahat yun ng mga pulis na to nga ni protekta aning mga individual or grupo who are engaged in other criminal activities. Padayon ang ato ang pagpanlimpyo sa ilaha. In fact, there were a lot of police officers who have been investigated. Sa nanglabayng eleksyon, gikontak sab siya aron patyon ang usa ka politiko. Apan ang maong plano, wa milampos, human sila madakpi sa nagronda nga mga otoridad. Duda ba'y niduol sa imo sa una aron patyon ang usa ka politiko? Oo na. Nilampos wala? Wala. Kay? Dakpan mi. Dako po sa kuha. Wala pa po mapagi ko tabangi sa nasubo sa mga. Ako yung gagalingong kwarta. Ipindan ako ang yutas kong lolo para lang makapiyansa ko, makagawas ko. Usa ka kaso sa strafing nga giingong hinimuan sa ubang mga gun for hire, mao ang nahitabo kang dumanhog Vice Mayor Efren Gungunhika niadtong Disyembre 4 sa miaging tuig. Natusak-tusak sa mga bala ang black Mitsubishi Pajero nga iya ni LP Vice Mayoral candidate Rene Asentista. Sa maong hitabo, swerteng nakalingkawas si Gungun, kinsa bag-o lang mibiya sa lugar dihang nahitabo ang krimen. Hangtod ron, mapasalamato ng opisyal nga wa gyud siya mataymingi sa giingong mga gun for hire. Nung muingon man siya nga gidrama, kinsa man taong buanga, isa kinsa pati nga ipangutan-on nimo, magpakita lang og unsang klaseng utok si Mayor Nelson. Kaya nga naman, makaingon siya drama-drama nga dahil daghang mga bata, dahil daghang mga tigulang dito sa area. Kung makakita mo sa pangitabo, kaya ako nilingi magkusluyo pagdungog na kusdako kayong buto. May aso ning luyo. Aso yun. Abog kayo. Kita kas mga tao na nambak. Actually, mas malipay pa ko. Nadagang pulis din eh. Mas malipay ko nga kumili kontrol nga naman para masumpo na ilang mga tinguha. No? Basta ako lang, dili sila ang kontrol sa pulis. Gipasabot sa usa ka clinical psychologist nga ang pagpatay og tawo adunay personal nga motibo ug dili lang tungod kay adunay nagsugo kaniya. Magdepende sab kini sa pamaagi sa pagpadako kaniya sa iyang ginikanan ug sa lugar diin siya nagtubo. Ano nga naagay mga tao nga murag ginana kadali sa ilaha ang mupatay kay
bisan pag out of need, whether for survival or the need for power or the need to belong or even for love, kanang absurd idea on love, dili man sad tanan makabuhat ana even if pareha mo need ani. Karon nga naghinangat ng pinili ay di kalikayan nga dunay mga politiko nga mukuha og mga hitman aron sayo na lang apatyo ng ilang mga kaatbang sa politika. Apan ang simbahang Katoliko hugot nga mikondina niini tungod kay alang nila why katungod ang si bisan kinsa nga mukutlo og kinabuhi gawas lang sa labang makagagaho. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Emergency room, intensive care 27 ang patay sa naitabong pagpamomba sa Al-Quds Hospital sa Aleppo, Syria. Lakip sa matay ang pasyente ug tulo ka mga doktor. Miabot na og kapin sa 200 katao ang nangamatay sukad sa miaging semana. Ang mga rebelde sa Syria mipasangil sa pagpamomba sa Syrian government ug sa Russia. Apan gipanghimaka kini sa Russia kinsa nagkanayon nga wala sila gipalupad nga eroplano sa maong lugar sa nangalabay nga mga adlaw. Ang Russia milusad sa labing unang rocket gikan sa ilang bag-ong Cosmodrome sa Amur region duol sa border sa China. Ang Soyuz 2-1A rocket nagdala og tulo ka satellites na kalupad human sa 2 ka minuto nga delay. Ang launching sa rocket gisaksihan ni Russian President Vladimir Putin kinsa tuyo nga miadto bisan sa kalayo sa maong lugar. Ang launching gikatakda unta niadtong Miyerkules apan wala madayon tungod sa technical problems. Mga bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo nangayo og hinabang sa pagkaon human maapektuhi ang ilang mga uma sa kanihit sa tubig. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gawas sa problema sa tubig, nagproblema usab ang pipila sa bukirang barangay sa Sugbo tungod kay wa na sila makaon. Ang Department of Social Welfare and Services nakadawat og request gikan sa mga barangay nga nangayo na og ayuda alang sa pagkaon. Mato ni DSWS Head Dr. Esther Concha, 31 ka mga barangay ang nanginahanglan human naapektuhan ang ilang mga uma sa kainit sa tubig. No, so niabag mi sa bugas o canned goods. For now, nahuman ako sa first trans na 500 packs per barangay for the 31 barangays. Nagsugod na po ko for the second trans. Mato ni Concha, sukad ni atong adlong Sabado, nag-apod-apod na sila og pagkaon sa mga barangay nga apektado. Sa matag adlaw, adunay tulong ngadto sa 5 ka barangay ang ilang gipadad-an og hinabang. Naagyo dito'y kanang maghuwat gid siya kay wa siya lumagulo. Naghilak gid siya kay wa siya lumagulo. Inaana ka grabe. Gutom. Yeah, makita nimo no nga sa kanang inedistribute na to. I mean, inkudagan yung gutom kay actually inko para dili ko samok naghatag ko coupon to identify the 500. Maging muli niya nga noan gid kanang wala siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Magpadayon ang kainit sa panahon bisan sa panagsa nga pag-uwan nga nasinati sa Kabisayan. Matod sa pag-asa ni aksyon na og kahuyang ang El Nino ug gibanabana nga mosulod sa iyang neutral level sugod karong Mayo. Kini aksyonan ni Ryan Sorote. Base sa datos sa pag-asa, miminos ang kainit sa panahon, apan dili kini magdugay. Ang buwan sa Mayo, ang labing init nga buwan sa tibok tuig, nga mosamot tungod sa nasinating nga El Nino karon. Di angay kakumpiyansaan ang kainit sa maong buwan nga di sama sa nakalabay nga mga summer season nga mahimong makaingon sa heat stroke. 34.9 degrees Celsius ang natala nga labing init nga temperatura dinhi sa Sugbo niadtong Abril 13 sa hapon. Kaganihang buntag miabot og 33 degrees Celsius ang kainiton sa panahon. So based sa mga data so far, nagkaus-us ato ang so far sa karon based sa maximum nga temperature, nagkaus-us iyang temperature. Dungan sa pagbugnaw sa panahon, ang nasinati nga kinalit nga pag-uwan sa Kabisayan dala sa hangin gikan sa silangan. Nagkahuyang na ang El Nino o gibanabana nga mabalik sa neutral level sa tunga-tunga nga bahin sa tuig sugod sa mga buwan sa Mayo, Hunyo ug Hulyo.
Sulod sa maong mga buwan, masinati ang kusog nga uwan o kainit sa panahon. Karong Setyembre, gipanglantawan ng pagsud na sa La Nina phenomenon o ang panahon sa grabe nga pag-uwan. Murag nanti way ang ato ang kuan Mother Earth nga balance itself ba. So after El Nino mo lagi na siya murag climate variability nga maglaninya gini siya ana. Sa kuan na mga after na mga September, August hantod na siya sa December. Nabalaka ang pag-asa nga tungod sa La Nina, mas kusog unya ang manulod nga mga bagyo sa nasod sa katapusang 4 ka buwan sa tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pipila na lang kaadlaw og magpiniliay na sab. Nakapili na ba mo sa mga ang mga Sugbuanon? Unsay gibasihan nila sa pagpili silang kandidato? Ani ang pagtuki ni Ryan Sorote. Because they are products of political dynasty. Alang sa political science, daghay mga basihan sa pagpili sa mga botante. Pipila ini ang mga plataporma sa mga kandidato ag ilang kailado. Sa plataporma, pilion sa botante ang kandidato nga ilang saligan nga makatabang sa ilang mga panginahanglan. Mas praktikal kini apan mas uso ang pagpili tungod sa kasikat. Mao kini ang gitawag nga patronage politics nga sagad gipaymuslan sa mga dugay na sa katungdanan ug ang mga nailhan na daan. The informed and discerned choice of the voters are not anymore reflected in the polls. Why? There are intervening variables. Money. Sa Sugbo, pipila sa mga ilado nga mga political families ang mga Garcia, Durano sa ikalimang nga distrito, Osmeña sa Dakbayan sa Sugbo ug mga Gulyas sa unang distrito. Gawas nila, doon na pay laing mga ilado o dagkong mga politikanhong pamilya sa Sugbo. Sila lang ang mga pamilya nga alang sa uban ang dakong natabang ug angay butaran. Pangunahon na kini sa mga pamilya nga mag-agad sa butaran sa ginikanan nga dunay utang kabubuton sa ilang butaran nga usa ka matang sa patronage politics. They vote for this candidate despite the many issues, allegations against the candidate because they have utang na loob, patronage. Miminos na ang patronage politics karon tungod sa pagka-independente sa mga mas bata nga mga botante sa pamilya. Sa datos sa Commission on Elections, 37% sa 20 million sa 54 hangtod sa 55 million nga botante sa nasod ang mga youth voters nga nag-edad 18 hangtod 35. Matod sa COMELEC, kung makuha sa usa ka kandidato ang youth vote, sigurado ang kadaugan ini. Apan kung basihan ng mga incumbent officials, sagad nila ang gikan sa mga dagkong mga politikanong pamilya ug ang uban ang mga sakop sa giingong political dynasty. Sulod sa pipila ka dekada, undisputed ang mga Durano sa Dakbayan sa Danao sukad sa ilang amahan hangtod sa iyang mga anak. Kontrolado usab nila ang distrito, pinaagi sa Bacod Party nga sila'y nag-umol. Duha na sab ka mga Garcia ang nahimong gobernador sa Sugbo, kinsa na elect usab nga kongresista sa ikatulo nga distrito. Laing mga Garcia ang suway nga musud sa pamulitika sa probinsya karong eleksyon. Sa Southern Cebu, inila sa unang distrito ang pamilyang Gulyas nga mo'y founder sa Alliance Party nga nagdominar sa distrito. Re-electionist karon pagkamayor sa Talisay City ang kanhi gobernador o kongresista Eddie Gulyas, samtang magpasubli pagka-kongresista ang iyang apo nga si Samsam. Matod ni Gulyas, bisan sa iyang pangidaron, angay siya mo balik pagkamayor sa Talisay. Usa sa matod pa nabiyaan nga sektor sa Talisay ang mga mananagat. Apan sa tulo ka dekada nga pagpanagat ni Dondon, wa niya masinati ang pag-amuma sa gobyerno. Bisan ang kapin 700 million nga Talisay Fishport ang wa nila mapaymusli o karon giabangan na lang sa usa ka pribado nga kumpanya. Murag ego laming gikuha ng tao ba tungod kay ang managat tan-aw nila murag inosente. Ila na lang tingali na gitagaan og ingana nga tagaag mga financial pero wa. Hinoon, dunay paglaom si Dondon sa mga nabuhat ni Mayor Johnny Vidoles Reyes sa ilang sektor. Si Mayor JVR matod pa ang labing unang mayor nga mibati matod pa sa ilang kakabus. Ang number one gun ang ato ang gi serbisyuhan unsaon ni pagsulban ning kawadon sa tao. Apan way bilib ni JVR si Talisay City Vice Mayor Romeo Villarante tungod kay way experience ang mayor nga bago pa sa pamulitika.
magpapili usab pagkamayor si Villarante. Number one is GBR is very incompetent. Huwag yun nahibawan. Kung dunay mga nagpuli-puli sa katungdanan, doon na say mga giri-elect og balik sa publiko, sama sa mga diamante sa Tuburan, mga apura sa Carcar City, mga Chong sa Naga City, ug mga Cortez ug Uwano sa Mandawi City. Pipila lang sila sa mga pamilya nga nanghawd sa ilang mga lugar sa nakalabay nga mga tuig. Sa dakbayan sa Carcar, katapusan na na termino ni Mayor Nisi Apura nga wa gyud maparot. Daghang mga pasangil ang gilabay batok ni Apura apan sa nakalabay nga mga eleksyon nagpabilin sa posisyon. Magpabilin sa serbisyo si Apura hangtod tagaan siyag mandato sa pagserbisyo sa katawhan. Si board member Yayo Ecoseba ang makig-atbang ni Apura pagkamayor. Kay dili malalim na kanang mamunuan kag usa ka syudad parehane nga wa ka kibaw kay lain-laing syudad lain lungsod lain ba kinaiya. Napupos na sab ang tulo ka termino ni Naga City Mayor Val Chong apan nang mupuli niya ang iyang anak na si Christine. Prangka migiingon ni Mayor Val nga ang iyang anak ang angay mupuli kaniya aron mapadayon ang nasugdan ini. Dako ang iyang pagsalig nga laing mandato sa pagserbisyo ang makabot sa iyang anak samtang siya mubalik sa pribado nga kinabuhi isip magpapatigayon. Ang grupo sa nila ni Atty. Christine has the backing of the people, majority of the people. I'm lucky and fortunate no nga murag ang foundation na lay down na dili na ko maglisod. Midaga na sab karon pagka-kongresista sa kainom nga distrito si Mandawi City Mayor Jones Cortez human sa iyang tulo ka termino pagkamayor sa syudad. Di sama sa ubang mga lugar, sayon nga napatuman ni Cortez ang iyang mga plano sa takbayan tungod sa pagtinabangay sa konseho bisan gikan pa sila sa laing mga partido. Di na sa bag o sa Mandawi ang apelido nga Cortez. Nga mahuman mo ang imong 3 consecutive term, that is a good sign nga ang mga katawhan adunay kumpiyansa o pagsalig. Karon lang hinangat sa eleksyon, nagumot ang dakbayan tungod sa panag-abot sa laing mga politikanong pamilya nga mga uwano o mga kisumbing. Sa Tuburan, way pildi-pildi si Mayor Aljun Diamante, uban ang igsuon nga si Vice Mayor Dani. Matod ni Mayor Aljor, kuwangon ang iyang tulo ka termino sa pagpalambo sa lungsod. Kung mahuman ang iyang termino, ang iyang igsuon ang iyang papulihon. Apan, nangahas sa pagharong sa mga diamante ang pamilyang Lagun nga misaad og dinalian nga aksyon. Sa adidap ni Lagun, ang malinawon nga eleksyon human na ilang lungsod nga magubot panahon sa eleksyon tungod sa giingong mga guns. Depende na sa kontra. Kung ang kontra ni mo na ana, di sad pwede nga ang katong pika side wala inana. Kanang about sa good, siguro ang katawhan nandiyan ang mo tanaw ana. Importante ang mga mapiling mga lider karong umaabot nga piniliay apan ang labing mahinungdanon sa tanan mao ang pag-abag sa mga namutar sa ilang mga napili nga mga lider. Mao kinang gitawag nga institutional conscience ang tagsatagsa kapag abag sa mga katawhan nga Pilipino sa mga lider nga naa sa katungdanan aron sa pagpalambo sa nasod. Kay di lang kutob sa pagbutar ang tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nangandam ang Treasurer's Office sa Dakbayan sa Subo alang sa pagdawat sa mga but nga mga balota. Kinig-action na nila si Caminada Vistil. Dinhi sa buhatan sa City Treasurer's Office, ipahimutang ang mga balotang mga but nga ipang-apud-apud sa 80 ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni Cebu City Assistant Treasurer Tessie Camarillo, upat ka pulis ang mubantay sa mga balotang mga but. Gawas sa mga pulis, mutabang usab og bantay ang mga gwardya sa City Hall. Mag-standby usab ang mga fire truck sa City Hall. Duna usab sila giandam nga mga fire extinguishers. Way empleyadong tugtang makaduol sa balota, gawas lang sa mga pulis nga magbantay. Gibakanti lang nato ang kini bitaw sa taxpayers lounge nato dili gyud bicol. Open ra siya diha. Kanang gipanglingkuran na ng mga parehas na dito. Na diha atong kuan ibutang nato ang mga official ballots. Wa may mga transactions sa third floor or i-suspend mo na transaction period? Ang transaction na atay transactions within the office but na atay mga outsider atong mga kaubanan nga mo withdraw dito o kanang mo kuha bitaw silang salary mga unsa. Okay. Pero tuwara to dito speakas
kaning katong kan extension din na adto ra dito so ang di na to pasudlan. So off limits yan. Off limits. Mahimo usab nga mobantay ang mga representatives sa matag partido apan di sila makaduol sa mga balota. Duha ka adlaw sa di pang eleksyon, ilang i-distribute ang mga election supplies samtang ang balota sa adlaw na sa eleksyon. Ang mga election supplies i-distribute nato na 2 days before the election. Probably kay ang atong election is sa Monday nata sa Saturday and Sunday. Unya ang kuan ang official ballots on the day of the election gyud na. Gabi pa mga 12 o'clock midnight start na mi ana. Release. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mayor Abe Canoy sa lungsod sa San Fernando padayong nagtuo nga malinawon gihapon ang iyang lungsod bisan pa man og usa kini sa gipaubos sa election of watchlist of area sa kapulisan ug COMELEC. Matud sa mayor nga wa sa ilang kasaysayan nga dunay election related violence sukad niadtong tuig 1988 hangtod 2007. Iyang gihulagway nga malinawon ang nanglabayng eleksyon pasangil niya sukad lang nga misud ang pamilyang Reluya nahimo ng samok ang ilang lungsod. San Fernando was not under the watch list. You could look that in the records, no? But when these people came in, diha na nakayabag. So there's reason yun. Kinenga kay kamo nalay mo husgar o ana kung ano na ingon ana. So this is what I could say. I'll repeat. Ang dakbayan sa Sugbo ang muabaga sa bayranan sa mga pasyente sa Cebu City Medical Center nga dili maapil sa coverage sa PhilHealth. Ang dili sakop sa PhilHealth ila usab nga ipamiyembro. Kinigyaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. No money, no problem. What is the effect? Matud sa tigpamaba sa hospital sa Dakbayan sa Sugbo, dili namang problema ang mga pasyente nga ma-admit sa City Hospital. Ang City Hall mao na mubayad sa sobra nga bayranan sa dili ma-cover sa PhilHealth sa pasyente. Kung ang pasyente walay PhilHealth, sila usab ang muhikay sa mga papilis niini aron mahimong miyembro. You just have to go to the hospital whether you have PhilHealth or not. Some we have the indigents PhilHealth katong mga sponsored PhilHealth by the city government. Pero kung wala ka na sponsoran sa city government in your different areas or barangays, when you come to CCMC, ang CCMC na ang mo-enroll ninyo sa ato ang mga tao, ang CCMC na po na mo bayad sa premium na tag 2,400 per month. As of Monday, the mayor already signed additional 1,000 beneficiaries for point of care. So kanang beneficiaries ng point of care, this is an emphasis that wala na siya pangalan. Usa na siya ka-account sa hospital nga kung naay i-enroll nga indigent, diretso na na. Okay? Diretso na na-enroll. Papilis kinahanglanon, wala mi na kinahanglan papilis. Wala may nag-endorsement, basta aning ka-landing sa hospital, ato na siyang enroll to PhilHealth program na gitawag na to point of care. Bisan ng temporaryo pa ang ilang nahimutangan sa building sa bombero, gipasalig nila nga makomodar ang tanang pasyente nga moabot kanila. Hinuon dili malikayan nga malangay ang mga napakonsulta tungod sa kadaghan nga modangob sa hospital. So as of the moment, I can say that we have enough human resource to deliver the services. Ang atang siguro, kini lang yun siya dapita. Kanang sa area of consultations, which is outpatient, of course, naagitay queuing. That's why when you go to OPD, na siya queuing. It means to say that you will be delivered by the service will be delivered to you, but you have to wait. Because you know why, napa may previous ng mga patients. It's normal to other clinics. Alam kaya, Leslie News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Usa sa mga highlights sa ika-450 nga kasumaran sa kasaulugan sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño dinhi sa Sugbo mo ang pagpahigayon og street dancing nga gilangkuban sa mga nag-unang festival sa nasod. Ang mga contingents nga misalmot ining moong kalihukan mao kadtong festivals nga nakasentro ang tema og storya ang Senyor Santo Niño. Ani ang report. Aron mas mahimong mabulukon ang selebrasyon sa ika-450 nga kasumaran sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño sa Sugbo, nagpahigayon og usa ka street dancing ang mga nagunang festival sa Pilipinas. Upat ka contingent ang misalmo sa street dancing nga nanukad sa Fuente Rotonda paingon na sa Basilica del Minore del Santo Niño. Ang upat sa contingent mo ang Panyalbo nga gikan sa syudad sa Mandaue,
at tiatihan sa Kalibo Aklan, dinagyang sa Iloilo ug sinulog sa dakbayan sa Sugbo. Ang chairman sa Sinulog Foundation nga si Ricky Ballesteros nagkanayon nga 5 unta ka contingent ang iyang giimbitar apan ang contingent Abuyog Leyte adunay performance sa laing nasod. Well, actually, ang among tuyong tumong ani is to gather all the festivals in honor of Senior Santo Niño de Cebu. And I think the original mga Santo Niño festivals are, of course, Ati-Atihan, may pinakadugay, ang sunod ang Dinagyang, dayon ang Cebu. And we invited ang katong Abuyog Leyte, but unfortunately, they cannot make it because they just came from India, representing Philippines dito sa World Culture Festival. Ginauman ni Ballesteros nga magkadako og mabuluko na uniya ang kasaulugan sa kaplag. Ang labay ng mga tuwigan, mas mudako pa niya ang atong kaplag. Amoy na plano namo. Niadtong tuig 1565, nakaplagan ang imahe ni Santo Niño pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi sa Sugbo 44 katuig human sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Ang imahe nga gigasa ni Magellan sa unang mga Kristiyano sa Sugbo, gitugyan ni Legazpi ngadto sa mga prayle nga Agustinian. Santo Niño, Hope of the People, mao'y tema karon sa Kaplag Festival sa Sugbo. Ug mo kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako sa JP Laucot Sir, ang Word of the Gay nagkanayon. Okay ra nang walay love life, basta ang importante, just love your life. Agay! Attorney Georgia, 10 more days and it's elections already. Kapit na. Make your choice. Yes. Oh, by the way, I want to make a comment on JP saying, love your life. Bahalagway, love life. I like that. I just want to say that. Have a good weekend. Have a good weekend, everyone. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!